deserve. I give you back the power you gave for me to live. I give you back my life, humble me down and make me weak. I give you back the gift, use it, Lord, for I am weak. You alone are wise and mighty. You alone are God and holy. You alone are just and righteous. You alone, oh God, are gracious. I give you back the glory and the honor you deserve. I give you back the power you gave for me to live. I give you back my life, humble me down and make me weak. I give you back the gift, use it, Lord, for I am weak. You alone are wise and mighty. You alone are God and holy. You alone are just and righteous. You alone, oh God, are gracious. I give you back the glory and the honor you deserve. I give you back my life, use it, Lord, for I am weak. Use it, Lord, for I am weak. Use it, Lord, for I am Lord, there's nothing good in me, but you love me anyway. I deserve death and punishment for the things I do and say, but you took it with a voice you cry.
silot mo, angay ako tungod sa sulti buhat kong batiya. Apan di kuha mo og mihila ka. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa, pasayloa sila. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa, pasayloa sila. Pasayloa sad ko. Ang kalinaw ni Kristo Jesus ana kanimo. Kani nga video sermon nagalaom kami nga makahatag og panalangin kanimo ug magdala kanimo ngadto ni Kristo Jesus. O naghinausad mi nga imo ning isangyaw, i-share ngadto sa imong mga families, loved ones, friends nga mga bisdak. Kay sila sad nakinahanglan makadungog sa pulong sa Ginoo aron sila makadungog sa kamatuoran, mahimo silang gawasnon sa mga bakak sa yawa. So, grace and peace ni Kristo, anaa kaninyo, ibalikon ko. Review ta, last Sunday, nakita nato ang paglutos sa mga magtutuo ni Kristo Jesus. Tungod diini nakatag sila sa tibuok lugar sa Cyprus, sa Cyrene, ug sa Antioch. Ug ato sang hibaw-an nga si Barnabas gigamit sa Ginoo pagpalambo sa gibuhaton ngadto ug iya ganing gipangita si Saul aron mausa sila sa pagsangyaw o pagpalig-on pagayod sa mga kaigsuonan nga nituon na ni Kristo Jesus ngadto sa Antioch. O dito sa Antioch nagsugod ang pangalan nga Christian, Kristohanon. Ato pa, kung iyong ka-Christian ka, nahiusa na ka ni Kristo Jesus. So karon, magahisgot ta sa lain na isang pagpaglihok sa balang espiritu diha sa iyang mga katawhan. Nya makita nato dinhi nga ang Ginoo di lang kay muhatag og gahom ug motabang sa mga gilutos niya nga mga katawhan, kundi makit-an nato ang Ginoo nga siya gyud ang Dios nga mo protect, mo pakgang, mo sagang, mo tabang kung dunay kalamidad nga mga umaabot. Umaw ni atong makita sa atong teksto Acts 11 verse 27 to 30. Basahan na po sa English pero ato yan ning Cebuano. During this time, some prophets came down from Jerusalem to Antioch. One of them, named Agabus, stood up and through the Spirit predicted that a severe famine would spread over the entire Roman world. This happened during the reign of Claudius. The disciples, each according to his ability, decided to provide help for the brothers living in Judea. They did, sending their gift to the elders by Barnabas and Saul. So ang title na to dinhi, When God Warns, Do We Act in Love? Kung mo pakgang o mo muhatag og warning ang Ginoo sa mga umabot na kalamidad, kita, mo responde ba ta sa gugma? Kibaw mo, ang Ginoo is omniscient, all-knowing.
Kibaw siya sa tanan, wala pa nahitabo ang mahamog ka ng mga butang nga kibaw na siya. Omnipotent sad siya, sa tupa all-powerful, gamhanan siya na siya mabuhat sa mga panghitabo. Nga wa na to hisabti nga moabot di ay. Mao ni ang Dios nga gisaligan sa mga naguna natong mga Kristohanon nga nisalig gayud kaniya completely. Kani nga Dios nga ilang gisaligan ang ngalan ni ini Jesus. Mao ni ang Ginoo nga nahimong tao aron palitunta, lukatunta gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Aron mapalita og dili ta maadto sa kalaglagan ug mamatay ta hangtod sa kahangturan. Gipalita gilukat ta niya gikan sa mga kamot ni Satanas ug ma-release ta diha sa kamot ni Satanas pinaagi sa iyang pagpakamatay diha sa krus. Gibayran ni Kristo Jesus og mahal kaayo ang atong kagawasan. Iyang kinabuhi tagiya sa tanan mao'y nagpakamatay para nato. Yes. Aron maluwas ka sa imong sala ug sa kamatayon dayon ug sa atong pagkaulipon ni Satanas. Kay nga naman, siya ra ang bugtong agianan, siya ra ang bugtong kinabuhi, ug siya ra ang bugtong sakripisyo nga dawaton sa amahan aron ang atong sala mabayran. Kay kung paningkamutan pa nimo ang imong sala nga ikay mobayad pinagi sa balaod, relihiyon ug uban pa mga kaigsuonan, di ka dawaton sa Ginoo. Klaro ka na sa Matthew 7:21. Therefore, ang ngayon lang, kakatong niingon nga nakailas la ni Kristo Jesus, musunod yun sila ni Kristo Jesus. O walay laing ngalan nilang sundan. Si Kristo lamang. Kaya unsay meaning sa Christian? I belong to Christ. Iyan ako. O siya nakatag-iyan ako. Kaya siya may nilukat. Amen? O kay nituo man ta ni Kristo Jesus, isip iyang mga sumusunod, isip iyang mga estudyante, isip iyang simbahan, isip iyang lawas, mao nang iya gyutang atimanon. Di ta niya biyaan nga murata og mga orphans, no? Nga human niya lukat na to, mingon na siya, bahala na mo sa inyong kinabuhi, diha ka muna kay ako na gibuhat, gibayran na ta mo sa dugo, nako. Amen? So mo ning atong usa ka aspeto nga atong makit-an sa Ginoo. Nga atong makit-an, mahibaw-an ug angay nga tuhuan. Kay nahigugma gid ang Ginoo sa nahigugma kaniya. Kay naa diha ang Ginoo kanunay andam sa bisag unsang mga sa nilambah sa kinabuhi, bisag unsa nga mga bagyo, bisag unsa nga kalamidad, bisag unsa nga problema, andam siya nga motabang kanato kung makigrelasyon ta niya o niila og nituo ta kaniya. Sumao ni nga Dios na atong saligan og lauman sa tanan. Kay unsa siya? Omniscient, all-knowing, omnipotent, all-powerful. Bisayon nako, nakibaw siya sa tanan, omniscient siya, all-powerful siya, omnipotent siya, naa siya gahom sa pagsulbad sa tanang problema. So, kung naay mabuhat niya, mabuhat niya ang tanan, anong di man saling niya? Amen? Kay siya lang ang buhi o tinuod apan dili makita nga Dios. Mao nay nakalahi sa atong Ginoo. Amen? So, unsa may atong tan-awon dinhi? Number 1, ang mga propeta gipadala sa Ginoo, manang verse 27 to 28, kay dunay famine, dunay kagutom nga mahitabo sa tibuok ginsakpan nga kalibutan nga gisakop sa Roma, chapter 11 verse 28 gihapon. O makita nato dinhi nga ang mga Kristohanon tinuray nga magtotoo ni Kristo Jesus, niresponde sila nga dunay gugma in verse 29 to 30. So ngarita sa atong proper sermon, point number 1. Netong panahona, dunay mga propeta nga gikan sa Jerusalem nga niadto sa Antioch. Ang usa niini si Agabus. So, kaning ingon na netong panahona,
Katong panahon to nga si Barnabas o si Saul nagministeryo ngadto sa Antioch, no? Nya nangabot ning mga propeta gikan sa Jerusalem. Nya ang ilang ministry ngadto is span of 1 year, nabot og 1 year. Pila ka buok ang propeta wa ta kahibaw, pero klaro kaayo nga dunay usa ka propeta nga gimension, ang ngalan si Agabus. So kinsa man ni siya? Mato sa ta sa atong second nga punto aron makit-an unsa man ni si Agabus, kinsa man ni siya. Usa kanila nga ginganlag Agabo mitindog og pinaagi sa gahom sa espiritu, mitagna nga usa ka dakong gutom moabot sa tibuok kalibutan. Ang gutom nahitabo samtang si Claudio mao ang emperador. So, gimension siya dinhi kay pinaagi sa balang espiritu niabot siya ngadto ug siya ang nitagna nga dunay gutom sa tibuok Roman world, no? So, ato ni makit-an siya sa chapter 21 again, tataod pa ni. Pero atong ila-ilahon, ato pang dungagan, nga interesting kaayo nga atong tukion tan-awon nga once again kisay nagpalihok dinhi ang Holy Spirit diha sa tilwala sa iyang makatuhan. So makikita ka makialam ang Holy Spirit, he keeps tab sa iyang makatuhan. Parehara sa kapastor nga nagmakialam sa mga kinabuhi sa iyang mga katawhan kung unsa na sila, kung safe ba sila or in danger ba sila. Kaya kung doon ay danger, warningan, ayaw anak, dili din ha, kay dili na mao. Most of all, ang katuyuan sa balang espiritu gayud, pinaagi sad sa mga katawhan nga iyang gi-raise up like mga pastor, is nang iyang mga katawhan safe. So kita lagi nimo pirmi ang gugma sa Ginoo. Di gyud na siya magpasagad. Amahan jud siya nga dunay dakong gugma sa matag usa. So, ang Holy Spirit di makita mao nga mogamit siya og tao para mo sulti, mutagna sa umaabot nga kalamidad. So, ani lang, dunay kalainan sa propeta nga magpakaalig-alig nga propeta sa proclaimed prophet. Para lang sila dunay masikat sila, nas lay kwartang madawat, kay mao man pirmi katuyuan just to earn money. Pero ang propeta nga tawagon sa Ginoo nga iyang suguon, libre na sila, wa na sila bayad. Kaya nga naman, wa man siya interest para siyang kabulingon. Ang iyang isulti kibaw siya pulong sa Dios o para ni sa iyang mga katawhan. Now, ang kaning pagka-propeta or prophecy, kung kibaw ka musulti sa pulong sa Dios o makatagna ka sa mga butang o maabot, gasa ni naghihatag sa balang espiritu sa mga manununod ni Kristo Jesus. Apan dili ang tanan, kaya ang Ginoo may magbuot kinsay tagaan niya niini. Okay? So take note, kaning pagka-propeta, dili ka na imong mananagna. Sa unang panahon sa Old Testament, mahimo kang murag mananagna. Kay wa ang manggod na murag na kompleto ang revealed word of God sa tanang katawhan. Okay? Kay giproseso man sa Ginoo hangtod niabot ngadto sa New Testament sa pag-abot ni Kristo Jesus. So, karon kumpleto naman ang pulong sa Dios. Di naman ta mangita og mananagna og musulti kung say mahitabo na ba joy rapture, na ba joy tribulation, kani mahitabo kaning na one world religion, one world government, kani mga pahitabo sa kalibutan karon, na ba ni dinhi? Yes, bitag na nasa pulong sa Ginoo. So manang di ta kinahanglan magalig-galig. Pero tagahan gihapon makatawhan karon nga magpasapasa sila mga si prophet kuan mauni mauna. Nanatanan dinhi. Kung yan gisulti na dinhi, di ka na sa Ginoo, pero nagsigira na siya giyaw-yaw nga murag nagidugang ang Ginoo sa iyang pulong, then ang Ginoo dili kompleto, ang Ginoo nato dili Ginoo. Tao siya. So mga katawan sa Ginoo di na tapailad. Daghan na kaayo ang mangingilad ng kalibutan na. Kaysa ang Biblia klaro kay sa Hebrew chapter 1 verse 1 and 2. Sa karang panahon, ang Dios sa makadaghan ug sa nakalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta. Apan,
Niining katapusang mga adlaw, nga nanang kita sa pinakapabuhay ng Diyos katapusan. Misulti siya ang Ginoo, ang Diyos Amahan. Kanato kitang mga tao, pinaagi sa iyang anak, kinsa man si Kristo Jesus. Kay pinaagi kaniya ni Kristo Jesus, gibuhat sa Diyos Amahan ang tibuok nga kalibutan, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Siya tagya sa tanang butang. So, si Jesus mao ang pulong sa Diyos nga gisulti sa John chapter 1 verse 1. Siya ang complete revelation. Siya ang kompleto nga gipadayag sa Amahan, labi na sa pagpadangat sa iyang redemptive plan o sa iyang plano sa kaluwasan sa tanang katawhan. So ano maghimo pa magyutag ato pagwalingong plano sa kaluwasan nga gibuhat o gihatag na libre sa Ginoo, grasya lamang, pagtuo lamang, diha ni Kristo lamang, Biblia lamang, sa kamayaan sa Diyos lamang, ang kanintanan nga gibuhat sa Ginoo. So, anyone na dili mo accept ni Jesus Christ as Word of God, hukman na ka. Ikaw mismo ang ganahan na hukman ka sa Ginoo. Kaya ang prophecy today, involved na gayud sa Word of God. Manang gihatag dyan na ang pagka-prophet or ang gift of prophecy, pag-explain, pagpadayag, pagpaklaro sa pulong sa Ginoo sa mga pastor, kay sila ang gipili sa Ginoo nga mubantay, muamuma, mupatubo, muatiman, o mubadlong gani, musaway usab sa mga flock or mga tupa sa Ginoo. Instrumento lang sila. Pero ang gahom nga naa dinha sa Ginoo, manaway makaklaim nga maayo siya, kibaw siya, prophet siya. Okay? So manang tinuod nga prophet o propeta o gipadala sa Ginoo, dili mo dawat og himaya para sa iyang kaugalingon. Kay ang tanang dungog og himaya sa Dios lamang kana. Now, makita nato ni gasa sa prophecy nga usa lang sa mga gasa nag-ikahatag sa balang espiritu. Akong basahon sa 1 Corinto 12:7 nga sa 11. Adunay mga butang nga nagpaila na ang presensya sa espiritu anaa sa matag usa, kung kini alang sa kayuhan sa tanan. Ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam. Samtang sa uban naghatag siyang mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimong mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios, mao ni ang prophecy. Ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan, maning speaking in tongues. Ug sa laing tawo naghatag siya hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan, interpretation sa tongues. Apan maorag espiritu ha ang naghimo ni ining tanan. Gihatagan niya og nagalalayng hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. So, mubalik ta sa atong teksto. Gimension ni nga dunay dakong gutom sa Roman world. Ang pangutana sa kadak-aning Roman world. Okay? At that time, nakoy map, makita ninyo dinha ang mapa. Color na siya, makita ninyo siya na sa Mediterranean, no? Na lugar. Ug unsa man ni mga lugar, kaning mga lugar nga gi-occupy sa Roman world sa karon nga modern countries, morning England, Wales, France, Spain, Portugal, Belgium, Switzerland, Austria, Italy, Hungary, Romania, Turkey, Greece, Albania, Yugoslavia, Israel, Lebanon, Tunisia, and parts of Germany, the Soviet Union, Morocco, Algeria, Syria, and Egypt. So ma-estimate din na sa 2nd century AD 2nd century AD, 54 million nagpuyo sa Roman Empire. So inani kalapad ang gisakop sa mga Roma at that time.
So another interesting nga butang about sa Word of God is kani pulong sa Dios dili lang ni siya basta libro nga libro lang ordinaryo. Accurate, no, ug dunay detalyado ang mga events niini. Na ang mga scientifico ug ang mga anthropologists kanabing mangukay bitaw nga i-estimate nila gano sa aning mga tuiga ni lugara, nag-rely sila, nagsalig sila sa ilang mga pagtuon. Okay? Kaya nga naman, ito ba isuwat ko dani? Di man tao, Ginoo man. Kaya makita nato dinhi nga mismo ang Biblia o ang pulong sa Ginoo, nitagna na siya nga mahitabo ni nya kang kinsang panahon kang say nga ni kang Juan kang whatever dili panahon ni Claudius. So dunay tao ug dunay event. So mutan-aw ta dinhi kang gamiton ako si Theologian Barnes ang iyang komentary na nagsulti siya dinhi moatag siya information nato ni Claudius Caesar. Usa ni siya ka Romanhon nga emperador. Nagsugod ni siya sa paghari pagka 41 AD sa tupa after the birth of Jesus Christ. O naghari siya for 13 years. Hiluan ni siya sa iyang usa ka asawa sa Agripina. Kay buot Agripina nga iyang anak si Nero mao yoy mapuli sa trono. Ya, sa iyang pamalaod din ha, kaya yung pagkahari, upat kagutom or famine na mention sa mga ancient writers. Labi na, katong grabe kay nga kagutom nga diha sa Judea. So, ang first ni happen sa Rome, sa first or second year ni Claudius. Ay kaduha nga gutom, i-mention ni diha sa Greece ang grabe nga gutom. Hitabo ni sa 9th year ni Claudius. Sa later part sa iyang paghari, 51 AD, doon na sa lain nga kagutom sa Rome. Grabe kaayo na ang kadaghanan ni ingon nga divine judgment. Ito pa, itugot ito sa Ginoo para uyugon jud kayo kanang gihukman ba sa Ginoo ang makatawhan. Ang ikaw upat nga gutom, dimension dinhi mao ni ang hitabo dito sa Judea. Now, magpadayon ta sa atong konteksto. Kani si Prophet Agabus naghatag og warning no sa mga kaigsunan. Kung makita nato ang ilang immediate response, ang ilang diha-diha dayon nga pagtubag sa sitwasyon. Point 3. Ang disipulo ni Kristo Jesus nibuhat sila tungod sa ilang gugma. Disciples of Jesus acted in love. Akong basahon 29-30, nagkauyon ang mga tinunan na ang matag usa kanila magpadalag hinabang kutob sa iyang mahimo alang sa mga kaigsuunan dito sa Judea. Busa gibuhat nila kini ug ipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadakuan sa simbahan pinaagi kang Bernabe o kang Saul. Take note, nga dili lang basta-basta ang mga katawhan nga ni-respond. Kaya una sa tanan, ang ipahibaw sa Ginoo, ang iyang mga katawhan, iyang kaanakan. Madadang propeta, kung ang ni-respond sa, nakibaw sila na ang amuray makisuna na itong lugar, mag-isud ay. Okay? So, gugma, diha-diha. So, kanang mga tao nga nausab, mga tao nga gibag-o sa Ginoo tungod sa gahom sa Espiritu Santo, mao gid na ang maka-responde diha sa gugma kung makadungog o makakita sila sa kondisyon sa ilang mga kaigsuunan. Kay nasayod ta maigsuunan. Kitang tao ba? Selfish daw? Mga tao ka nga mutanaw lang, unya, magyugpos lang, o para na to, wako'y lambot na nila, ila na ng problema. We don't care. Unya, kadaganan pag yun is mutanaw, magyugpos, unya, magchismis lang. No, daoton pa, ila pang istoryahan ang mga kalisdanan nga nagian sa mga katauhan. Pero sa mga magtotoo ni Kristo Jesus,
Dili na. Kay ang kinaiyahan magod ni Kristo Jesus, naa na nila. So kung naa na ang kinaiyahan ni Kristo Jesus, si Kristo Jesus di magyugpos. Like sa ato mga panahon karon, grabe na kay kalisdanan, nagyugpos ba ang Ginoo? Wala. Wala magyugpos ang Ginoo. Walay mga ipabuhat ang Ginoo nga nagyugpos lang. So mao na nga mga katawhan, ani ba? Wa ko nag-ingon na ako anis, wa ko nag-ingon na kani sila di na makasala o di na sila mapakyas. Di na sila mag-ingon nga bubuhat pa o mga whatever, no? Ganahan ko nga i-emphasize nga ang change, ang kausaban sa tao, mao ang makahatod niya sa pagresponde sa maayo ngadto ni Kristo, sa mga katawhan ni Kristo Jesus. Kay naa nila ang kinaiya ni Kristo Jesus. Naa si Kristo diha kanila. So, ang ilang gibuhat was, unsay mahimo nila, unsay naa nila, ilang gihatag. Para kung nato dinhi daghan kitang kalamidad sa una, so kay pandemic, ako sa kay hero kay labi na taga Cebu. Na kay na nasunugan dinhi ang katong sa linog sa Bohol, ug uban pa din ha. So sige panghakot, sige taga Sina, mga goods, uban kwarta para itabang. Pero karon ang tanang kadaghanang mga tao tabanguno naman. So unsa may gibuhat nato, mana ang question. So, kung naasa ni, wa gipamugos sa simbahan ang tabang nga ilang gibuhat sa mga Kristohanon sa Antioch. Kundi sila mismo gitandog sa balaang espiritu. So, ang marka sa usa ka Kristohanon nga tinuray nga Kristohanon matinabangon, dili para masikat siya, dili para picturean siya, ibuta siya sa FB o sa pa nga naghatag kong ginani, nagkuan ni ani, dili marisunan kung dili tanugon ka. Di ka maka imo igsuon diha sa Ginoo makakit-an mo gagalisod, tanugon ka. Nabisa pagwa ka. Kung sabay na sa mong bakba, may sa mga katuwang sa mong baba, imo pa yung iluwa para imo lang yung ihatag para sila yun makakaon. Sumaon ni mga kinaiyahan na igsuunan nga patay na sa kaugalingon. Okay? Manay nga maingon yung ko ninyo nga ang maayong buhat musunod lang kung natawa na ito pag-usap sa Ginoo. Di kayo maguna atong maayong buhat para ta makasud sa langit. Kay ang imo nga nalista na sa langit tungod ni Kristo Jesus, kay imo siyang gituan ng Diyos ug manluluwas kung naghinusog ka sa imong mga sala na ikaw karon nga nakadawat sa dako kay naggasag gikan kaniya bota nga mo hatag pagbalik sa tanan nga naa kanimo aron siya gayon mapasidunggan o mahimaya. So good works mo follow lang. Mayong buhat mo follow lang sa tinuray nga Kristo hanon. So akong i-summarize. Sa ito nakita din nga Ginoo mo warning. Dili tingay kalamidad, sala tingali nga o maabot. Doon na tingali problema nga maabot nimo. So ang Ginoo magsige jud nag warning. Just like I remember, of course, it was during the time na sa ako igsuon nga na hospital, ngayon hindi kataghatag na ko ang Isaiah 30. Meningon siya, in repentance and rest is your salvation. In quietness and trust is your strength. So sige yung kugot sa Ginoo ni Ana. Kapag sa dihang nahay sa mga hitabo, nga nasa ngalain ng mga panghitabo, i-remindan ko sa Ginoo ni Ana. Maginulsol ka, ya pahuway, para imong kaluwasan maklaro. Okay? Salig lang niya. So ang Ginoo mo warning siya pinagi sa iyang mga pulong. Nibong ka, gihatag niya, di pa siya warning na dunay problema, umabot wala. Pero gitagaan ko sige sa Ginoo niya na, kaya mo dito akong gabayan. Mo dito akong kakumpayitan sa dihang dunay mga yugyug, dunay mga bagyo, kalito na kaghampak sa hangin, nga waka kibaw. Di ba kananay hangin, hampak, mahita magkagasa ka magupot. Ang pulong sa Diyos, kakuputan. Ang Ginoo kakumpayutan. Huwag labaw sa tanan siya ang mukupot na to, kay siya man ang dako. Amen? So, at the same time,
ang Ginoo mohatag siya warning pinaagi sa mga katawhan nga iyang gi-raise up sama sa prophet or pastor para pagsulti nato na mao ni ang mga mahitabo. Manang apil din ha ang koreksyon, pagbadlong ba, pagsaway, pagsulti, may lagi ta ato dahil na kasaba. Sakitan kay tabo sa inyong takasabaan. Pero mga kisunan, naamo na si 1 Timothy chapter 3:16 to 17. Gihatag mo na sa Ginoo nakatungod. Okay? Para mutan ako na kisa may mga saba ang anak o ang ginikanan. Ang anak, ginikanan. Kisa may mga saba mangod maguwang, dili mangkod. Amen? So, kibawta sa atong degree asarata kutob. Kaya sa pagganahan, patali na ka pwede din ha kay mulapas na ka sa usa ka boundary line na dapat di ka mutungtong diha kay di ka dapat dinha. Amen? So, mao na nga ang Ginoo mo raise up yun na siya ug mudawat ta asa tang dapita. Kini kinabuhi it's either naa ka dinhi o naa ka dinhi. Pero bisag naa pa ka dinhi na pa dyan ay mas labaw nimo. Okay? So, wala nga, unsay mga problema din ha, iampo na lang sila. Nakakita kag doon na sila yung mga dili pa mao nga lakaw ay puso kay madlo ni pastora niya utro pa ni siya ihatag sa Ginoo. Okay? Ayaw mo pa masaba nila kay out of line na tani anak. Ang ginawa na ningon David gani gigukod siya. Na ba siya katungod ta tingali mo patay ni Saul ba? Gigukod siya wag siya siya pa nagpahimo nga sikat ang Israel. Na sikat ang hari. Yung nga nasuya lang niya, gigukod siya, nakibaw mo pila katuig siya, gagdagan-dagan. 15 years. Yung mga tao yung gitabangan, nibali pa yun niya. Pero kapila man siya gitagaan o higayon na pwede niyang patyon si Saul. Kaya giinna na siya sa Ginoo nga ikaw may mukhang hari. Huwag niya gi-claim mo eh. Naghuwat siya sa Ginoo. Gingnan niya nga nung imo dyo kung gigukod amahan eh. Kaya madyo gitakod nga amahan kaya yun naman itong father-in-law, si Saul. So makikisunan, these are things God warns us. God warns us with His Word. Kibaw ta doon na tayo boundary, asarata. Kung nakalapas man ang mga imabaw na to, ila na na, o sa Ginoo na na. Nga, muhampak lagi ni anak. But never cross the line. The moment we cross the line, you sin against God. Even if ang imong para nimo ang imong call is right. Because you can never go against the ways of the Lord. Si Miriam, no? Sa mas Miriam. Suya sa iyang igsoon nga si Moses. Nga nagsasabo sila ni Aaron. O sa ginhitabo ni Miriam, patay tato siya. Niampo si Moses. Ayaw pat siya, Lord. Ako isuon. Pasayloa. Nasuya lang sila niya. Daghan na siya, parang nila daghan siya issue ni Moses. But again, di man si Moses nipili niya na may mo siyang leader. Pangod ba is Moses? Maguwang diya si Miriam o si Aaron. But God chose Moses over them. So man nga, in the family of Christ, we must be very, very careful sa ato gayong mga katungdanan. Sa ato mga, kung sa amay na itong pagbuhatong asarata. Imagine ka, si Brother Mel, biling mao niya mga desisyon, niya ako siya na doon, ako siya kasabaan. Nye. Niga na ko, no? Kinsa ko kung mga sawa ni Pastor Mel, tungod kay pastor siya, mubaw daw lang ko niya, dili authority na nagihatag sa Ginoo kana kaniya. It's either tanaw ko nga ang Ginoo mauray mo palamdag niya, mo tanaw niya, motabang niya kay person in the process man sa gihapon siya. Pero kung mo focus ko sa sayop ni Pastor Mel, I can never follow him. How can I follow somebody na nagsige kong tanaw sa iyang sayop? But every sayop ni Pastor Mel, ako lift up to siya sa Ginoo. And that's my responsibility.
nga ako siyang ipataas sa Ginoo, ako siyang ituboy sa Ginoo, ako siyang tabangan isip na akong pastor nga maglakaw siya sa sakto nga dalan. Kay kung magsimang siya, guba ang simbahan. Asa matapon ito? Asa tapon ito? Mao man gusto sa yawa. Gubon ang pinakaulo. Ikaputol sa ulo, patay na na. Akarang lawas din na dyan ang blackout sa kumplito pa na tiil, kamuta pa na din na kayong ulo na matay naman. So mga na mga butang maigsunan. God is a God that warns us and keeps us warning na mo stay where we should be. Kay ang Ginoo, usa ka katulong nga punto nato dinhi sa summary, nga ang Ginoo nahigugma siya sa iyang community, nahigugma siya sa iyang family, nahigugma siya nato nga iyang makatawhan. Buot siya nga doon natay gugma sa matag usa. Ready ta to help each other. And not point out so much sa mga batik sa matag usa. Okay? So, mga kaigsunan, I hope nakasabutan ni Ana. Kung may mga punto nga umukasabot, istorya lang, di ta kinahanglan, manglabay o pato o lapok. So, ang akong pangutanan ni Sir Musirako, doon na ba'y warning ang Ginoo nga gihatag nimo? Naminaw ba ka nini? Kasi doon ay mga tao nga ang Ginoo is leading you nga mo help ka. Itabangan ba? O atong gi-condemn siya o ato siyang etc. Tabangan siya. Labi na kung ganahan siya o tabang. Pero kung dili ganahan o tabang ang tao sa tinubuhat ni Ana, kaya di man nato matagalog pagkaon ang babang nga dili mo abli. So, karon tako kayo ang famine kag gutom sa gugma sa tibok kalibutan. Daghang mga katawhan nga nangita og atensyon right now pinagi sa pandemic. Daghang ang mga walay paglaom. Daghang kasimbahanan na nira. Daghang mga pastor nga galisod. What are we doing? Daghang mga katawhan di ma-reach out tungod sa mga cellphone, bisag kuan lisod kayo yung bisag ikaw pinaka mo adto di ka kaadto tungod sa pandemic. Sa kalisdanan o dili pwede ka maglabang-labang o balay o moadto dito nya kibaw mo daghan na kay nangamatay intang mga pastor. Okay, sa Communion Christian Ministries tuha ka mga dagko nga mga leading nga mga pastors namatay sila. O name is Brother Mel, there are 10 of them already. And I know also one's husband sa ako yung kanang I have closeness ani niya no na siyang pastor niya namatay ta ang iyang panang na amo yung gi-include every morning sa among prayer. So it's so hard when we lose people who truly love the Lord. So ang mga katawhan are getting sick. Yeah, mga pastor nga sa lagi nga lugar akong giingon, nag-struggle, di pa din sila mga techie. So unsa man nahitabo ron sa mga kasimbahanan, are we helping? Ikaw, techie ka nga tao, nakainhibaw-an, kibaw ka, ay kakidaghanan sa mga tao, din nilaghan kay cellphone eh. Kibaw ko na dyan may cellphone din extra sa inyo ha. Basta may gamit sa inyong cellphone din ha, nga extra. Inyo nang ihatag ana nga community o kanang lugar kay kana sila silingan na sila si Ren o si Nelva silingan na sila niya mga cellphone may na lang nga kuha na sila kanang paminawad sa padako na lang rin pero di mo labang si Nelva sa ila para makadungog siya suwali. Are we doing that? Kita busy ra jud kay ta of looking at problems or others and we're not even helping. Busy radyo kay ka sa atong kabulingon and we're not busy doing what God calls us to do. So, anang munawag ko sa mga technical people. Ikaw ang answer karon. Ikaw nga doon na pa'y job. Ikaw nga doon na pa'y salary. Ikaw nga doon na pa'y gamay nga business. Napay kay na earn. Kadaghanan wala. I-help ka sa mga wala. May nga nga, di kami mag-meeting. Wala sa hatag kayo, may meeting. Ano, why baranan nga building, why baranan nga tubig, why baranan nga kurente, why baranan nga giabangan, wala i-maintain. Like, sunan. Kung kanining pandemic nakita nga di ta Kristohanon, may God really
help each and every one of us. Kaya niini nga, grabe nga sitwasyon. The more unta mapakita na to ang luma sa matag usa. Ana gani-gani, nakibota ni nga sakit ng litlit ta, nangamusta ta, i-bother ba ta? Yung kaanin, ampo raman ko din But, di ba na mas effective kayo nga ni ampo ka at the same time, nangamusta man lang ka? Buhit pa ba ka diha? Because ang mga katawhan karon are so down. Kita nahimutang kuanta kan gitagsa tagi gibutan ta sa corner sa yawa. Dali makakikito ni karosa kaysa nagtapok ta. Di ba doon na may strength kung magpundok mo. Pero kung mag-individual ka, wala na, patay na. So muna mga kaigsunan, we need to rise up to the situation. Para na po mo ni ang panahon sa real Christians na mubarog, mubuhat, o ma-counted ka in heavens, mutanaw ang Ginoo nimo, di ka sa langit, mutanaw siya, o ako ng anak, kay nga naman, iyang ipakita ang iyang tinuray nga gugma sa iyang pagpakialam, sa iya kayong pagsakripisyo para pagtabaw sa mga kaigsunan. Kay una sa tanan nga tabangon ang imong pamilya ni Kristo. Kay mauni ang pamilya nga pinakataas nga pamilya. Matuyo nga ng presidente, the highest family, Christian family is the highest family. Now, if you belong really to a church, you belong to ka usa ka pundok sa mga magtutuo, mubati ka. Mubati ka. Pero kuha ka ni bati, asa lang sa kasino. So, tawagan ako tanang mga Christians nga ningon na sila Kristohanon, step up in faith and to act in love. Barog sa imong pagtuo. Kaya kung di ka mo barog sa imong pagtuo, di na dyan ka kabarog ana. Kaya ang Kristohanon na paglakaw is about love. Amen? Kanta lang ko ano yung away gitara kay wa may tuner din. Ako na ni ipakapin. Original nga kanta ni hatag sa Ginoo ko. Actually na ni siya, na-arrange na ni siya, but nagduwa ko, kanta pa ko aning dili. Pero ako na nagkantahon. Hurting lives, hurting people, where else can they go? But to you alone, God of mercy, ever faithful, ever true, never change like you do. Hurting lives, hurting people, where else can they go? But to you alone, God of mercy, ever faithful, ever true, never change like we do. Where are you, my brother? Where are you, my sister? Ain't we supposed to love each other? Ain't we supposed to love one another and to forgive? That we may be healed. Look around you. Broken lives, wounded hearts, hurt by the very people they love. Thank God there is Jesus, ever faithful, ever true, never change like we do. Where are you, my brother? Where are you, my sister? Ain't we supposed to help each other? Ain't we supposed to love one another and to forgive? That we may be healed. Hurting lives, hurting people. Where else can they go? But you alone, God of mercy,
ever faithful, ever true, never change like we do. This is the God that loves us, that in spite sa mga tanang mga challenges, problema, you can be assured kung malauman yun mo siya, nga Diyos siya sa gugma. Di siya mo talikod kung kita mo duo lamang kaniya, musalig lamang ka niya. Muampo ko para kanatong tanan. Nagisunan, mga kigsunan dung join me sa pag-ampo. Lord, nakita mo ang kalisdanan sa tanang katawhan karon. Kung sa mga kalisdanan mo, Lord, Amahan, mas uban, mas dagko pagayod kaysa amo. But one thing, imo mingi pa hinumduman na ikaw ang Ginoo nga mo warning, mo take care gud namo. Para kami makahimo sa pagbuhat unsay maayo sa kanunay sa imong atubangan. Kung na may mo may makatawhan nga muhayag ni ngit-ngit nga kalibutan. Ginoo Dios, sa mga makatawhan karon nga naa tawo sa kalisdanan, masakiton man siya, naginusara siya, tiguwang siya, o pag siya kwarta, o pagkaon. Lord, who are they? Bata man siya, naglatagaw siya, o ginikanan, whoever they are, nasa hospital, o sa hospital, Ginoo, simbahan man nimo ni siya, o wala, o Ginoo Diyos. Even those who are outside, Lord, ako ni pataas. Please have mercy upon them. But most of all, your people, tabangan sila. O atong mga Lord, nakalimot, kaya ang ilang kinabuhi, murag pandemic red problema, and everything is going well with them. Remind them, pukawa sila. Kung nakalimot sila, Ginoong Diyos na hapit na ang rapture, hapit na yung pagbalik. Awaken them from their stupor. In the name of Jesus Christ we pray. And let this word of yours continue to ring throughout the whole world, reaching out sa daghang mga bisdak sa amahan. Millions of them, Lord, wala pa makabuot sa Ebanghelyo. Kapa sila. Let them know you are there for them. Kung wala sila nadunggan o biduol kanila nga magsulti ka lang may tungod kanimo. Reveal yourself o ginosama nga ikaw kanunay nagpadayag, nagpakita as a man in white sa daghang mga katawhan nito sa Afghanistan. Bisan sa Iran o sa ubang mga nasod nga lisud-sudlon sa Ebanghelyo Ginoo. Kay naluoy ka kanila. Amahan, we need you. The world needs you. And cause us to recognize na ang only God na we need is your Son, Jesus Christ. Kay siya ang dalan, kamaturan, ug ang kinabuhi. Ug walay makaadto balik kani mamahan, gawas pinagi kaniya. So Lord, I'm just lifting up each and every one and ourselves as well for your honor, for your glory. In Jesus' name, amen and amen. So before ko mo tapos gyud magigsunan, but ko magsalamat sa Ginoo sa tanan nga nitabang nga kaning video possible. God bless you. But sa ko magpasalamat sa Ginoo sa ni-continue pag tabang intawon sa ministry, pinagi silang tithes of love and offering. God bless you. Pasalamat sa ko nimo o kisa pang uban nga nang share kanunay og like sa message nato sa FB page para daghan ang makadungog o makabot usab sa pagbuhing paglaom nga na ni Kristo Jesus. At to lang ang The Door of Hope Cebu. O God bless you. Kung gitouch sa ka sa Ginoo nga makig-partner na mo, kaya nakita nimo nga ang among ministry is dunay integrity. Salamat sa Ginoo nimo. And you may contact us again sa FB page The Door of Hope Cebu. So, next week, kita ta, maminaw na sad ta, ipasa, i-share, i-like, o invite ba sa inyong lugar, sa inyong panimala, ipakusgi ba ang tingog sa imong radyo o sa imong cellphone o magamit kang Bluetooth nga imong pakusgan para ang mga kalag-usab sa uban nga kinahanglan mabuhi makabaton og kinabuhi walay katapusan mapukaw usab. Invite ka sila makigsunan. After all, ang kinabuhi may tungod sa Dios, dili may tungod kanato. Life is about God and it is not about us. God bless you. See you next week. Amen.